Ay, Diyos ko, kainit. Uy, udto na dahi. Wala paghapon tanakuan. Kada rin ang nag-chat sa kuha, padulong na daw. Kasi kasi mong papa na. Dili, uy, ay mo kabala ka lagi. Kaya ako ihatag sa inyo nga customer. Kakapoy, ano mamang siya. Kapoy na kadlawon bitaw ta mong pwesto, wa putay halin, karon bitang udto, wa japoy halin. Unsa naman uy, init kayo oh. Ana jud na dawat-dawat jud ta ani magulat jud ta kay kami nang hinahanglan. Ana jud ang mga dili lang kayo mga itsuraan. Kuya pa jud kay mga talent, mga dili hitsuraan. Ano pagkahali nato ani? At least tanaw ra pud ang madam nato. Oy, itsuraan gadi ay na. Mao gani no. Pag antos ang galing mo kadali lang kay padulong na unag. Nang sa kuha. Ano katong grupo ni Jessica, kadlawon halin sila tanan imo jud imumat. Kita wa jud mas. Wa jud ka di ka mo check ka. Kabalo ko mo check ang ako mga customer ka nang layo manggod basig na traffic Asa lang. din ang mga customer? Taga Kidapawan padulong na daw. Tao dara. May tao. Kanina lang ko basig gusto ni siya kuan. Tanaw ra dito basig. Wala man. May tao dahil sige diri gyud wala. Sir, Pagulat na lang siguro ta ani. tanaw dito. Sir, Tanaw sa pika. ay nanong truck. Ha? Wala ka to. Sa basig mauna. Bahod ka mukat-kat. Oy, bayot nitirana ko ano daw. Muna na siya. Muna na nakatrap daw. Lakas na? Lakas pa! Asa man sila dari, madam? Wala. Madam, wala may tao. Wala diyan, nadiri. Ayun. Asa man dapit? Ayun. Diri mo agi. Asa. Wala may tao. Wala na pud customer. Madam, mo ba kay klaro madam? Sir, kuha mo sir. Sir mo kuha mo. Hala dailad ta. Ano man? Dili mao. Padulong pa di ay. Diyos ko, init ka ayun. Ito mga naong ani ba? Hulat-hulat na lang dyan kay padulong na dyan siya. O nag-text na siya, nag-chat na siya sa kuha. Balik na tagkadlawon madam. Sa ni udto. Asa kitag udto na yung ani at trabaho. Agwanta lang dyan. Kita mi nang hinahanglan. Paabot ato sa balay. Wala tayo panong sa balay. Ikaw dyan naningan lang kami kay kakapoy pod mi. Tara kung naong sa amin hagard ka ayo. Hagad na ba na daan? Akit ay yung naong mo. May tagabi kay dito maklaro di ani naong klaro yung bangag-bangag. Ay nagatingala kay. Diba? Ay po dis-focus. Dali na. Hulat-hulat na dyan. Hulat-hulat. Hindi klaro sa Balik na madam, ta dito. Balik na sa pikasakyan. Kaya padulong na daw siya. Oh. Okay na ni sir. 30 lang. 30 eh. Gakos lang. Gakos lang. Okay na. Ayun na. Sige, okay na na. Okay na nay. Salamat kayo. Sing! Ano naman po na, busy ko na ko diyan yung motor. Nagpaandar man, nagpaayo man na diri sa mga ano. Hindi na lagyan na dito. Ito magkahoy. Ito mo naman, hindi na naman balik diri. Bye-bye. Bye, salamat kayo. Salamat. Naayo na? Nayo na. Singod na si mong nang SP? Oo. Kusa man ka? Kuisinya, kusuri mo ba? Ito na po. Hindi ko uban. Sininda na po. Kana, wala lagi din diri Ay, kabalo na ko. Ano, nag-posting siya taga-Kadlawon. Nag-posting na taga-Kadlawon. Kasi kadlawon. Ha? Karon nga agit anak ko. Naglumbaan nagdagan pa doon sa truck, nagambak nagkat-kat. Hala, Kadlawon na sila nag-posting. Na utun-tutok jud. Awa o na, wala na siguro sila income sa ano, sa Kadlawon. Mo ano mutira sa ilaha, mo nang nangudto na gud sila. Gichismis gani no, magwapa ra daw gabi eh. Oh, nya karon mahalin ba sila bahayag, ginumo ko nila. Kasi tulad kauban na ano, itong tiguangon ba? Mo to ilang ano, ilang Ngayon nagsuwang ato, hiwi pa jud ilong. mauna ilang ano no, mauna ilang tigbalik ko man na. Nag-negotiate sa mga laki ba niya sila. Sila ang bugaw siya, bugaw kan duha, kanang itong mubugtiin. Itong bugti usa man to siya. Itong lingin og lawas sa isa si Minda. Kara sila mo, yun na sila number 1 din na sa pamurikatan exercises. Bakit ano sa barangay karon gichismis sila dito sa barangay. Gani kay manaka manag mga truck. Tingalo ko ba nitabok pagkari sa Tingala ko na si Minda, tingala ko na sa iya, nang gusto mo na itong niagi Kadlawon. Napulo ka buo. Napulo ka laki. At tinuod yung mga chismis ba jud ah. Ma'am to grabe kay kita na ko nagisip, di na ko kung kaya mo yung napulo. Gisilip na ko sa ilang balay. Ang anak gyud ako gihugasan din niya Joy. Joy nga paghugas og plato Hinga ba? Joy. Ayang ano, yung bilahan? Kiana na sa bilahan ang Joy. Ano Joy man yung gugasan kay? Sa isang patak kayang isang katutak. Ana na. Hala grabe po. Mao lagi Joy jud ay. Joy lagi. Yung gamit ka isa man. Tay. Ano tayo yung gamit mo kapangit? Tanawa. Oh, gulat ka no. Ya ako na mga diskarte ana kanang mga nabantayan ako na si Minda kanang nagaan na siya, naga-duty na siya. Why kanang ya ako ana binay bungkag na kay na iyaha. Gamit mo yun siya kakagidlako. Naa na siya ginabutang na dili pud to Joy ang ginabutang. Usa man? Cream silk na green. Kadali lang. Usa may connection ng Ay cream dili cream silk na ano. Kasi blue. Green lagi green. Green? Usa connection para madami. Dili blue.
Blue? Oh, cream silk na blue. Si connection anak niya. Ipahin na niya. Tapos, To repair damage. Hala, ma-repair ma ang damage. na-repair jud ay. Na-repair. Nya kan iyakin na. Siyempre gulang-gulang na mga tanggal-tanggal labi na ang mga buhok. Oh, pagkatapos kami gamiton na po na niya. Cream silk na green. Kay Anti-hair fall. ante. Nya nasa mga customer na mga tigulang. Mga tigulang mga dili na mo tindog-tindog good. Nya sabi gamiton ana pa din mo Cream pindo. silk na kuan pink. Ano pink ta po? Stand out straight. Inana na. Inana yung mga discard. Pinakit na bantayan ko na kaisa. Asa din sila karon? Saan sa unahan ging kung truck. Tara, atin na ito dito. Itong videohan ba para maulawan sa tama. Ay, tara, ako bahala. Videohan na. Kung tumay-tumayan Ako lagi bahala. Dali na ako bahala. Pero sing tuwa. Kat. Diba? Kabalo man ko ana. Wala na siya digo-digo pero ang paghugas ana sa iyang bilahan lahi na siya di man siya ka-afford og pininin wash. Feminine wash. Feminine wash. Di na ka-afford kana, di na ka-afford. Ang gigamit ana Sa may. sa gisundog ba to sa akong dula manggu dula ba na dili kay kato sa sininyan ra namo. Ang iya niya tong tigulangan daw gamitan na daw suka isa kutsarang suka tapos isa ka galon nga tubig isa bulsagol nimo siya. Disinfectant man na siya. Oo, mo na nimo ihugas. Gisundog nga pud gisundog anong minda. Tapos perfect. Wala na perfect kay dirag binugo mali. Ano sige buhat niya? Isa ka galon nga suka, isa kutsarang tubig. Hoy, tungos Sino na siya. okay niya Pero yung gibo-bo. Na mura jud kinilo ang iyaha. Na, matanawa karon oh. Ang tubig buspad kaayo. Buspad kay ka isa ka tanan, di jud ko katuong tanawa. Tanawa na isa. Nausa man ang naong ana niya. Karang gamay yun, karang gamay. Virgin pa man na. Natingala ko nga ko ang jud pero Ma'am, silingan yung tanawa nagakaon siya Skyflex. Virgin pa siya yun na nagpatira siya. Nagkaon Skyflex Usa may kadali na usay connection sa Skype mo patira ka. pangpatibay na ni aduon na to be. Tara, aduon na to. Tara, dali. Ay, Diyos ko, madam, wala pa dyan, madam. Gitawagan galing na ako pagulat lang. Kapoy na kaayo ay, init kaayo. Hello. Ay, sir? Asa nakadapit, sir? Isa man, oy. Asa nakadapita? Ganina ra gud din na Pagkangaon na lang. Mo na ang leader nila. Mo na bugaw nila. Wala na jud pa may taon, sir. Kaon sa man mo. Mayra. Sige. Madam o. Sige. Madam, huy. Ano mauwawan mo? May mauwawan mo. Di asa na usman mo diri. Wala nanguan mi dire. Nangus kami ni daw. Tumera puro ano mo na mo. Customer. Kami banta ko sa phone. Wait. Mao ni sila mga okuan diri. Utong dako mga customer ni. Oto dako dala ka mong truck nakitaan mo nang amin natin. Ayaw. Amin sa. Nangumpra mi og isda, nangumpra mi isda. Kani sila nga mga babae, kani mo rin na sig pangatang diri. Pangatang diri mga lakuan. Oo. May mauwawan mo. Mga igat, mga salot po sa barangay. Hoy, napaway mi. Nalain niya ni ha, nalain ni. Uy, nang lingkod na mi dire, nang lingkod mi napaabot ni customer. Wala awa. Kani nakita mo ni siya. Customer pang massage. Bugaw ni bugaw. Pang massage, nagamassage mi nagani pang massage. Massage. Ano para sa Rojas, massage. Massage si bugaw, si bugaw. Kapataka na po, tanawa minda. Pwede mo na ipadam ko. Tatak na. Pataka na po. Sige, ipadali na imong live. Siya ang nag-istorya. Ipadali na dahil para maulawan ka. Kana minda. Talawa kan si Boy. Kapoy na Boy ba po. pangitag Ibalik kwarta? sa akong buhok, ibalik sa. Kapoy na may pangitag kwarta, i-chismis pa mi ninyo. Siya nag-istorya sa kuha dito ha, nagkani ko siya nagsumbong sa kuha. Wala ko ilabot. Sige sa kuha na, nandun yung gamit lang na mga guba na sa yung bilahan mo. Wala ko bilahan, wala ko istorya na. Ayaw, di mo buhat ang istorya kay wala ko istorya na. Wala ko istorya jud ana. Tanawa madam. Awa mo na pataka na mag-istorya. Awayo, madam. Usa ba Pataka na mag-istorya. Kami na paabot ni customer dia. Pamassage mi. Madam, wala ko nag-istorya ana. Massage ni abot. Hoy, ikaw ha? Yung magilibak si Mindahan na nasa gigamit sa bilahan niya kay guba na kayong bilahan. Wala ko bilan, kasi guba. Tanawa. Joy. Gupaan nga ang anak. O, tanawa, Joy. Joy, amot, paunta na siya, Joy. Joy man. Ano, Joy? Wala ko kabalo. Wala ko istorya. Green shirt daw na green kay guba na daw kay inyo ha. Hoy, wala ko istorya bahala. Guba na kay inyo. Uy, ikaw nagsulti na bahala jud ka diray. Labot ako dili ang kuha. Wala ko bahala dira. Pataka sa istorya. Wala ko ilabot. Wala ko ilabot. Unahan na sila. Sila. Dali diri. Ala ka na. Kani siya nagpatakag pa sa akin. Mga ano daw mi. Among bilahan daw kay guba daw kay mong bilahan. Mga burikat. Ikaw ba nag-istorya? Uy, dili ako wala jud Burikat ko daw. Bahala jud ko. Burikat daw. Buniti. Sagpa madam. Sagpa.
Ayaw no, tama na. Oh, pataka kag istorya. Ikaw bago pa gani ka manguha. Madam na mo na. Madam na mo na. Madam na rin na. Ikaw bago pa ikaw yung idaran. Pasalamat ka, idaran ka. Tanawag, away na po. Pwede ka lang katigo. Pwede ka na mo Ipapagbuhok, Mrs. Wang. Nagpamuhok Di ba na si Mrs. Wang? Si Ara na. Madam Ara. Si Madam Ara. Taas bugnaon. Tagayan barangay. Uy, ipapulis ka naman, baka mapupulis. Nahalin na mo. Halin po. Massage lang. Masas pin 200 ang oras. Ang ulo 100. Kapag tirahon dito para daw kong initan. Tigra mo gusto. Tadlawon ka pwesto. Udto man gud ni. Udto man amo ake. Massage ra. Massage man. Dawon na lang ito. Mabalik hindi ang stress. Ikaw ka po ng ano manager nila? Gapon. Sa kadlawon? May nila upat Ay, na ba? madam yung apply ni madam. O balik mo niyang kadlaw. Pero Makasupport depende naman yung bugdo-bugdo ka ni. O depende na siya sa mga itsura. Ikaw kadi man kay itsuraan barato ra ka. Kung mag-make up, okay ra to 50. 250. Ang minimum 150 barato mo nga 150. 150. Tirahan ng buto. Ikay lang, dugay na pagkawan. Kami mga Ay nakasilip ni. Hindi ka na mamili. Pwede ka na mamili. Ayun nga lang, kapi na kayo. Pwede na sa 150.